Hello guys, kasadyohan namon na malik og Cebu guys kay gahapon kalit ko ngatog dumagiti guys kay wala sa plano nga si Cristel uban namo atog Manila. So manang dali ko kuha niya. Grabe ka nang dali-dali ko gari kay si Cristel napasa exam niya. Mag-report po siya karon mga gabihan diyan jadi sa makapaghipos siya mga sanina. So man ako nang hipos na ang sid na nas bagay dijang mga sanina nga ijang dadun. Ijang pang tupwi naga laba po kudad to siya mga gamit dari ba nga mulingon niya. Tuan hagay hedos gawas kay ron dali ra siya ma kuan kanang nay mauga. Kay mauli pud mi karong hapon guys ug kanang masadus siya og gawas. Kay wala na may oras. Wala na time jud kay larga man mi og kanang pizza 4 sa mudto wala una anja. Nawa di sa time jud nga mang hipos siya mga tuan dari ko dang room. Wala ko na lamay nang hipos siya daghang kanisa mga uli pa na namo ng iyang mga biskwit niya oh. Diyan gipampay lagi diyan mga papilad to kay tabunan og kanang plastic kay basin para dito pikas ba nga umuuwan ba magkuan. Hindi mahinunting uwan ron kay mayo man. Wa ta kabalo guys. So na lang sang gihapas dari kay niyam sa maapasa sa kuma kay bisi di ka aduma. Mutong grabe bisihan tan hadad to pero dagan na lang jud ko dari ngari. Grabe ka kuan guys. Busy guys nga tanan kay nag-apas jud ni sa oras magluto pa ko og suman biko napay bukayo so amna dadun didto sa Lapu-Lapu kay adto mami didto mag stay taman pizza G's aga pong larga guys padung sa Manila so magdapan na sa sapatos. So pang arrange kay hangi pang tungtong pa na yung bugasan na itungtong kay aron di umigason to ha. Napang sa bugas nga 5 kilos. So ko man yung marutong usa ka 5 kilos nga hangi dadis ni agi. Ihangat ko. Kay grabe inita. Hindi pagabot na dari guys luto ra ko kuan. Nakini. Sa out day ko diha ni Kuaps Bitani sa Germany. Salamat day sa imong pag kuan pangamustan ja. Kuan. Salamat sa pagtabi-tabi nato. Amping diha. Lagi sa nang utana si og kanang asa kuno upadung lagi kay kita man siya nga nagpost ko nga kuan. Kana nay ready kog bag. Salamat kay ka Jogwaps. Kuan danggan katuwang gigug dari sa hairpin. So napaabot ko ni Cristel nga muli. A few moments later. Nananday mi dari guys, iha man nagsundo si Cristel sa kuan so karon na mag-impake na ninja. Ano mo si Cristel guys? Wala na sa plano nga ang uban. Agay ning sabay man nagamuhang dan pilok. Pwede pa mo masuksukan ba dito yung ano gud niyo? So magdara mi og good for kuan. Pila ka days mi na? As man pod. Ano? One way kape ato sa Cebu. Kaya sa Cebu pa manggutugda. Bali mga duha ka semana. So magwas and wear lang ta kay namatay ma. Sudlan. Kuha kay partner naman ni. Partner na ni Carsonis ug kuan. Kay na di koy 16 na kita ta. Kita ko sa. Kaya pag gani ah. Ay kana, na may partner na. Wala. Sure talaga na ito. Huwag stop pwede mo na
Masumilon. Short, t-shirt, pero magdalan dyan ko mga t-shirt guys kay pawison kay ko. Sintunon ko ba? Sige ko ilis. Maning mo yung nga short na ko? Oh, wala. So, may Crystal sa plano guys na itulog na muna kay nagtulig na para sa klase. Pareho talaga to oh. Wah, may taas. So, pares ana. Mura niya ako ama, huwag katong natin to. Basta pares-paresan na. Ako, tulungan naman yung kakasuni sa kuha. Ay, duhara gani. Duhara kay... Sa imong bag na lang ng kuan, ibukod lang ng mga Anong mga simbahan? Madili mo musulod yung mga simbahan. basil. Kasi mga dala niyo mo tayo. Di man ikaw summer na mo, pang picture man eh. So na ko nga ni guys, dugay na kayo guys nga. Masuot. Dugay na stock sa ano. Pero wala na sa ni panglabahan kay kuan. Shout out day ko diha ni Guaps Gitani sa Germany. Kay taman siya dahil taman sa guys nga. Nakoy malita. Kanina sila ang nani guys, kuan ni nagawin sa guni, kuan ni siya kanina. Sa sa sala sa lasit. Ano ko magdalaan niyo? Darang yung one day oh, pang picture day. Yan. Hindi ko muna sa distract. Ay. Iya, ako na iha. Kaya ganun na gusto yung mga panty. Panty. Hindi naman na was unwear. Tanawa guys ang panty guys. Oh. Tama sang galat guys kuan. Pila ni ka bukol sa TikTok? Nunong ka ng Sanggalat. makuha ni mo ba matabunan ni mo hang bilbil. Kuan man ni sa pito unom. Kaso lang ijang mga color guys is mga lights color, mga light. Kung mga sanina, ano kayo, mura dyan mga, mga flower, mura dyan kayo makita nga dolay design. Na, Okay na na kay summer ba ya? Sanggalat. Sunapog ko'y one guys. Mura sa abstract po siya. Hindi pang laban may na siya balik. Pero kung ba na naihanan ng itlansa? dili man good ko andron sa Bagyo, dili tugnaw, Hindi. init ni summer. Wala. Hindi niya ako niladala na kaya kuwang-kuwan. Hindi ka naman kundi siya na-stop guys. Kuwang-ug. Ang ito. Wala, sapaw. Kuwang siya o kuwanak.
mga bra. Kung mga bra guys, kay kung ano yung sadya ka na mga tube. So ready na mi guys. See you China. China. Makapit China guys kay kami nakabukong ticket sa laon ng China. Kita sa akong gray na sanina ka, coach. Ha? Coach nga sanina ka gray. Nandi ako naghalag sila na sa box. Asa nga ba? Kasi budiga na uban na na ipangutang. Wala pa mga nilipulita no. Mga ano ko, mag-ayaw ako dito. Pistil dito ulas ko tumidan dya. Ano lagi ko katugdad to lagi kaya bag-o na po ko dito sa boarding house. Hindi igda sa ko dari guys kaya daghan na jud kadto ko buhaton ron maghawd pa ko og dahon saging, magbulot pa ko glugbi, kudkud pa ko. Kay mo rin na dalagi ko dito biko ug kuan. Diyan na nagkagubot kay magkuan mi ron. Nag-impake mi. Hindi kay na pa may gipanglabhan dadto kay agiban ni mga sanina kay ilabhan man wala ko kabal-vlog dito guys. Napay mga ibang labhan lagi ni Crystal dijang mga sanina man nang pa na matiwas na siya og kuan. So wa jud na sa plano guys nga pujog ni bataan sa kay nahuman naman siya duty. Diyan na kamusta man imo duty nak? Hello. Kulbaan kuno sa kul kay nanganak na kuno og kuan kul. Nanak kuno sa bilahan ag kanang bata. Diaper. O nasa diaper. Sige. Kulbaan kuno siya. 5 cm pa mong siya nya. Balik na ko na ulos bata sa yung diaper. Naghuwat pa ng isang kuan guys. Muidlip sa kong credit kay nalipong ko kay kuan. Hindi ako magtiwas na nagkuan. Nalipong ko kay wala ko itugo sa kagabi kay kanang laging boarding house ni Crystal guys na ay tubog manas amua kana bitang ngalingin-lingin bitaw nakalimot jud ko pakita ninyo ba. Sunod nagbalik na. Naay mahog sa atop. Nay nagbugtok mura sa kanang kasi kadto mo buto sa atop ba na makirat ka manang di ka makatug balik. Nja mapahaway sa ko karjet kay maggudgud na pud goron og kuan kay maghimo ko og kanang tawag dito biko unsa harang i-ready ang kuan ba lunok toppings para og mas buntag dali na ko magluto kay sa doon lang ni ngadto dito kay 4 naman ugba guys dya kuan nang larga na ron si Ma'am Biggie kan sa Amerika dya pila ba nakadlaw siguro ang biyahe gikan sa Amerika og mara to guys kanang gipake ra mi ron tadaada ng kuan ba gamit dya maiglib sa ko kredit dya pag edit ko na ni naghuman arong gipaningat ulit utaman kinahanglan jud ko magdakog daghang t-shirt kay kuan sing tinunon kadto ko grabe ko kasing tinunon nak okay na kadto na lang gihay-hay wa pa so aton sa namo magato ijang hinay-hay kasi sabi tiwas da ng kuan kanang mga sanina. Wala ko na video dito kahapon sa Dumaguete guys kay grabe jeng kainit. Grabe inita. Gawas ka ma kuan buton nimo kuan lagi sa ulo nimo perting kainit. Da ako ba kay kuan ba ako kanang minupos na ko ng init kay dugang pawinos ang lawas ba mura ko maka-Japan manang medyo ko pwede mo gawas ug kainit. Agka to ding electric pan di ay charge day to kay gadun na to tong electric pan nga gamay. Ay, naku Lord. Sabi initas gawas.